Okay, abri imuhang Bible. I-click imong Bible. Baka din ha sa John chapter 16 verse 1. Juan 16:1. Okay? Nana? Kaya dunganan na ito pagbasa, kusgay mong tingog pagbasa. John chapter 16 verse 1. Go! I have told you this so that you will not give up your faith. Ang ban, ragwa man itingog. Balik. O, wala pa nakitaan siguro sa uban. Okay, balik ta. John 16:1. Go! I have told you this so that you will not give up your faith. Let's pray. Thank you, Lord, for your word this morning. We set our hearts, Lord God, our minds, Ginoo, sa unsa imuhang isulti sa among kinabuhi karubuntaga, Lord God, because we cannot live without the bread of life, Lord. We cannot live without your word, Lord God. We need your word. Lord, we are ready to receive, Lord God, imuhang word karubuntaga para sa among kinabuhi. Salamat, Lord. Wala na mo gitugutan any disturbances, Lord God. Lord, we only allow your Spirit, Lord God, to speak right through us, Lord God. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Manglingkod mo? Salamat sa Ginoo sa kahigayunan nga makahimo ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo this morning, and salamat po sa kahigayunan nga iyang gihatag nako ta pagpaambit sa pulong sa Ginoo karong buntaga. Sa ako ning giuluhan, ako ning butang og title og I told you so. Inay mong tapad, I told you so. Sa Bisaya, mao na na. No? Giingna na bitaw ta ka? Kinsay nakaduong na ani nga nasultihan na kaani nga linyaha? Nasultihan na baka na? I told you. Giingna na bitaw ta ka? No, kasagaran ni madunggan nato sa ato ang mga ginikanan, right? No? Kanang binang gisultihan nata sa itong ginikanan, pero ato paghihapong gibuhat, ang resulta, dili na noon maayo ang nahitabo or unsa ba kaha, and then giingnan ta nga mo na, giingnan bitaw ta ka? Kabalo ba ka nga gigamit po ni Jesus sa iyang mga disciples? Giingnan po niya iyang mga disciples, I told you so. Giingnan po niya, because prior to this, mga chapter, doon na siya gisulti. Doon na gisulti si Jesus sa iyang mga disciples. And then, the following nga mga chapters, giingon na po siya, nga nag-ingon na ko ninyo. Gisultihan ko na kamo. Kining linya, kanang sort of warning ba, di ba? No, it's a warning. Si Jesus naghatag siya og several warnings in the Bible. Daghan mga warnings sa Bible. Naghatag siya og dili lang information, dili lang pagtudlo, dili lang commands, but also warnings. Ingna warnings. Warnings. Gilantaw na ako unsay meaning sa warning sa dictionary, nag-ingon, something that tells someone about possible danger or trouble. Something or someone nga nagsulti nimo, no, it's a sign baka din ha, or doon na ba kay tao nga nagsulti nimo of possible danger or trouble. Iyon pa nga, it's a statement that tells a person that bad or wrong behavior will be punished if it happens again. Kada mga ginikanan bitaw nato mayon nga, ayaw na nausbaha kay kung imong usbon, makatilaw jud ka nako. Ingana. Bantay lang ka, makatilaw jud ka nako. Ingana. At sa mga example pa sa mga signboards, no, mga warning. For example, sa mga na-construction, may beware of falling debris. Nakabutang. Sa mga balay, nakabutang na, beware of dogs. Nga man, kaya basin matumba ni mo, mga gagmay mo kay mga iro. Nga na.
Sa pa mga warnings, kanang sa mga planta na butang diha, na warning, high voltage. Siyempre, di ka maduol, kaya mo sa may tabot ni mo. Mupilit. No? Sa pa, wala man ni diri sa ato pero one time nakaadto kog Manila, kato sa ilang mga highways, doon ay nakabutang dako kaayo nga di gyud nimo ma-miss pagbasa. Nakabutang bawal tumawid, nakamamatay. Dako jud kaayo ganun para sa mga jaywalkers bitaw. Yan. Bawal tumawid, nakamamatay. Nakikinanapog ko sa another highway na pod. Grabe na dyan, nakabutang, bawal tumawid, may namatay na. Di man dyan pa to, dili sirto siya kabalumubasa. No? Bawal yun mo tabok naman gay ka na ay designated nga mga pedestrian lanes ba, na ay mga overpass, underpass, nga dito makaagi, dito mo agi ang mga tao, dili ang mga sakyanan. Unya, kay mo shortcut man, di man mo patuo, ang nahitabo, nabanggaan, naligsan, o namatay. Di man patuog warning. Ang mga warnings, we can see them everywhere, no? Kasagaan, daghan na itong makita mga warnings, but sometimes, light lang kaayo ato ang pag-take. Kuan lang kayo, gaan lang kayo, kanang wala lang kayo kuyaw, no? Ingana. Pero, importante kaayo ang mga warnings. Right? Importante ba? Importante kay mga warnings. Not until siguro nga mahitabuan ka mo yung ay, may pagnaminaw ko. May pagnimpatuo ko. Minday na sila nga, ang pagmahay na sa ulahi. Giwarningan na bitaw? Ingana. So, kini nga chapter, sa John chapter, gikan sa 13, 14, 15, hangtod sa 16. If you have read these chapters, ani nga time, si Jesus spent so much time sa iyang mga disciples. He was having, nag-close cell si Jesus sa iyang 12, nag-leadership cell siya, nag-network gathering siya, probably mentoring time to niya sa iyang mga disciples, sama sa atong ginabuhat, bitaw ko ng mga panahona. Sa ato ang mga, if you belong to a cell group, especially if you belong to a leader cell or close cell, importante kaayo nga naaning panahona sama sa gibuhat ni Jesus. You know what? Ang ato bitong gibuhat karon, nagsuon-suon lang ta ni Jesus. Nagsunod-sunod lang ta niya. Kung unsay iyang gibuhat, mo pala itong buhaton. Kung nag-cell group si Jesus, mag-cell group po ta. Amen? Nainam tapad. Nag-cell group gani si Jesus? Cell group po. Ayaw po ito absent. Ang uban, nilingi siyang tapad. Kay siya siguro tong absent. Si Jesus, during aning time, he spent so much good nga teaching, coaching, warnings, nag-command siya, kanang, probably siguro nangasaba siguro siya sa iyang mga leaders siguro sa iyang disciples, doon na sila close nga time nga kanang nagsulti ang Ginoo because during ani nga time hapit naman kud mahurot iyang adlaw sa kalibutan. Daghan kay siya mga pamilya, daghan kay siya gipangsulti sa iyang mga disciples. So let's look at this morning some truths about the warnings of Jesus. Nganong nag-warn man siya? Nganong naghatag man siya mga warning? Unsay warning? Unsay sa Bisaya sa warning? Pasidaan. Sa Tagalog, babala, asawa ni? Updated mo updated mo. Okay, number 1. Warnings are for disciples. Warnings are for disciples. Ang mga pasidaan para sa mga disipulo, mga tinun-an. In verse 20, the same chapter,
Ingon si Jesus din nga, ingon siya sa iyang mga disciples, remember what I told you. Slaves are not greater than their master. Oh, kining giingon ni Jesus din nga, hinumdumi, di ba, nag-ingon ako ninyo, ane, slaves are not greater than their master. Because in reference, gisulti na ni Jesus dito sa chapter 13, verse 16, sa John. Ingon na si Jesus nga, I am telling you the truth. No slaves are greater than their master, and no messengers are greater than the one who sent them. Oh, gi-repeat ni Jesus. Yun siya nga, gisultihan na tamo ha. Nagsulti na ko ninyo. Ani? Because doon na din ay permiro nga gisulti si Jesus. Tama? Oh? Oh? You know what? Kini nga time nga si Jesus nakikauban sa iyang mga disciples. We have to reach this level of relationship dina sa Ginoo. No? Where we can already receive a tougher kind of love. Only disciples, only katong mga tinunan ang makadawat og medyo isug-isug or gahi-gahi na nga klase sa paghigugma. Remember, it's still love. Gugma gihapon na. No? Di ba ang mga ginikanan, makabadlong sila, makasulti sila o kanang isog nga pagsulti na sa ilahang mga anak. Tungod kay una, nahigugma sila mga anak. Amen? Amen? No? Only mga disciples, ani nga level si Jesus lang nakasulti sa iyang mga disciples. Wala siya nagsulti ani sa daghan mga crowds. No? Iyahang kautubang ani, iyahang mga disciples. No? Nga makahimo na sa pagdawat sa klase, sa the manner of kanang paghigugma sa Ginoo, pag-warning sa Ginoo. This is the level of growth. Pagtubo, ing na pagtubo. No? Naana ni siya sa maturity level. Ning tubo na. Ning hamtong na. Oh, we do not say old, we say mature. Ina-mature. Dili old. Pag ingon og old, nilingi man kasi mong tapad. Mature. Amen? Amen? Amen. Oh? Sometimes, ironic kaayo ang mga tao nga gusto sila mag-level up sa mga computer games. Kasi tigdula dirig mga dula sa cellphone, computer, sa pa. No? PSP, wala may PSP siguro ron. No? Kasi tigdula. Gamay ra kay maangkon, no? Ako rin ni angkon. No? Diba? You don't stay at level 1. Tama? Maski naman siguro Candy Crush na siya, gusto ka mabot level 2, level 3. Asa naman mga level ron? Ha? 500? Grabe na dyan. No? Oh? Oh, kita ganahan ganitang mo challenge na, but because every level na ay challenge, right? Oh, sa dula sa computer, every level na ay challenge, and when you pass that challenge, you go to the next level. Tama? No? Ngano man, nga sa kinabuhi, dili man ka gusto mo level up. Ha? Ngano man, nga kung naay mga challenges, sama sa walay pamasahe, dili man ka mo pasar. Ha? Dili siguro ka gusto mo level up. May pang imong computer games. May pa ang Candy Crush, kanaabot na nimo 100, 200, 300 level siguro. No? Ikaw, sa kinabuhi, sa imong Kristohanon nga kinabuhi, asa naman ka nga level? Are you in that level of maturity of being a disciple of Jesus who can receive a much tougher love? Kanang medyo gahi-gahi na? No? Kaya ba nimo nga dawaton nga ingnon kasi mong leader nga kapanitan, no? For example, kanang mananghid kasi mong leader nga musulod og relationship. Higugma jud kay ka pag ayo atong bayhana or atong lakiha ba ka ha? Then nag-eskwela pa ka. Di mahangyo gid ka nga sige no good leader
di gyud maagwanta. Ya, bali, dili gyud mo sugod imong leader. No, dili gyud mo sugod. Sa atubangan, siguro medyo ning okay ka, pero paglakani mo, imong gisekreto, ning nagtuman gihapon ka. Dili nimo madawat. Dili nimo madawat na magbuot man na siya sa akong gibati. Ano magbuot man siya sa akong gibati? Sign lang na siya nga wala pa kaning tubo. Sign lang na siya nga kinahanglan baka mo abante pa gyud. It's a challenge to obey. Amen? Amen. Ina obey. Salamat sa Ginoo. Let's not just stay at kanang dili lang ta mo pundo din habitaw sa mga tawo nga na bilong bitaw sa crowd. Sa panahon ni Jesus, duha ka klase sa mga tao. Katong mga tao nga nasa crowd, nasa panon, mabagang duot sa katawhan. Mga tao nga nasa mga panon, o katong mga tao nga manhimong disciples ni Jesus. Duha lang ka klase. Ayaw pabilin sa crowd. Ayaw pabilin sa mga daghang dito sa mga daghang mga tao. Nga naman, ang crowd, one difference between the two. Ang crowd, they just listen but not obeying. The crowds are just listening but not obeying. Makadungog sila sa pagwali sa Ginoo ni Jesus, makadungog sila sa command, sa warning probably, pero, dili sila mag-obey, dili sila magsunod. Crowd, ang crowds, they are only up to what he or she will get out from Jesus, kutob lang sa kung sa ilang makuha ba, sa ilang madawat. Doon ay mga tao sa una nga nagsunod-sunod ni Jesus, ganahan sila magsunod ni Jesus, nga naman makakaon sila, mamaayo sila sa ilang mga sakit. Doon ay milagro nga mahitabo, ang buta, nakadungog. Makadungog ba ng buta? Nangatulog naman siguro mo. Ang bungol nakakita. Ang katong mga tao nga nagsunod-sunod lang among the crowds, they are just kutob lang nila. Ilahang gusto lang is that makadawat sila. Basing gusto lang kag panalangin, basing gusto lang kag provision sa imong pagkinahanglan, basing gusto lang kaog healing, kaayuhan sa imong balatian, basing gusto lang kaog milagro. Nga naman, na diha lang mo ni ang klase sa mga tao, but they are not to what he or she can give for the Lord. Ang katong mga tao nga nabilong sa crowd, gusto na sila unsa ilang madawat, unsa ilang makuha, dili sila unsa ilang mahatag. These are the people who just come and go but never stay. Muni mga tawhana nga maabot ug mulakaw ra pod. Dili sila mapundo. Doesn't want to get involved with anything. Diha ni Jesus. Tigsimba lang. Dayon, kung sila ganahan, bali na po sila lain nga simbahan. Kung di na po sila ganahan ng simbahan, bali na po sila ng simbahan. They don't really belong. Wala sila'y tag-iya. But ikaw nga naadiri na kay tag-iya. Amen? Inay mong tapad, you belong. Pikas tapad, ina siya, I belong. So, unsa man di ay ang disciples. The disciples, these are, muni ang kalainan. Ang disciples, muni, they listen and they obey. Amen? If ikaw ni siya, nakadungog ka, o nagsunod ni obey ka, then you are a disciple. Amen? If you are a disciple, palakpakin mo kaugalingon. Disciples, they know that, kabalo sila, disciple knows that all, naa sila din dili lang kay pagdawat. Yes, kadawat ng provision, healing, miracles, kabalo sila nga
naa sila na nga posisyon, they are receiving kaning mga butangap, kaning provision, kaning healing, daghang mga panalangin. These are just fringe benefits, no? When you really follow Christ. Mga extra lang nga mga benepisyo, no? Kanang imuhang pagtagpo sa Ginoo sa iyang pagkinahanglan, kanang kaayuhan, and sa tanang mga butang pa nga imong enjoy, kana siya automatic lang na siya nga benepisyo kay naa ka nahimo kang disciple, no? Kay nagsunod ka ni Jesus. Disciples are people who stays and sticks no matter what. Muna ang mga tao nga mo puyo, no? Who stays and mo pilit no matter what. Mag-unsa man ang kalibutan, no? Magunaw man ang mundo. No, muna nila. No nga. Unsa may mahitabo, naarag hapon sila. Unsay mahitabo, dili walang inawanan. Amen. No, kay numdum mo sa wali ni Pastor Hurley. When was that? Walang iwanan sa simbahang umuunlad. Walang iwanan sa simbahang umuunlad. Oh? Ano ba ta ka ni-increase ba ta? Amen? Ning progress ba ta? Amen? Then, ayaw biya. Oh? Ayaw biya. Amen? No? The disciples are the people who stays and sticks no matter what. They are the people who takes part of Jesus and what He does. Dunay kaparte ba ni Jesus? Remember what Jesus said sa iyang mga disciples when He washed His disciples' feet? Kitubit ang hiugasan ni Jesus ang mga tiil sa iyang mga disciple. And then, when Jesus came to Peter, ingon si Peter nga, no, Lord! Ulaw siguro si Peter, ato ba kay ugaw siya tiil, siya himasa, pila nakaadlaw, wala pa siya ka-foots pa. Giduol siya ni Jesus, kaya mag-foots pa lagi si Jesus. Gusto lagi niya i-foots pa iya mga disciples. No? And then, ingon si Peter nga, no Lord, ayaw buhata sa ako. And then, ingon si Jesus, kung dili din ako buhato nimo, you have no part of me. And then, ingon si Peter nga, ay, sige Lord, I changed my mind. Ayaw lang foots pa. Ligua pa jud ko. Ingon si Peter. These are the disciples. They have a part, no? Doon kaparte sila ni Jesus. If disciple ka, you are a part of Jesus. Amen? Amen? You belong to Jesus. Amen? Amen? So, are you already a disciple of Jesus? Or wala pa? Lantaw na niya. Because warnings are for disciples only. Amen? Amen? Are you receiving warning gikan sa pulong sa Ginoo? Are you following Jesus? Not in Twitter or Facebook, but really following diha sa iyang mga pulong. Amen ba? Number 2. Warnings are for future occurrence. Warnings are for future occurrence. Ang mga pasidaan para sa umalabot, right? Munang naay warning, ano man, kaya na ay mahitabo di ay malabot. Tama? Si Jesus, naghatag siya mga warning sa iyang mga disciples of what would happen to them in the coming days and years sa ilang kinabuhi as they will continue to follow Him. Nga naman naghatag man siya mga warnings at this chapter, it's because hapit na siya muadto dito sa iyang kanang sufferings sa cross. Then eventually, ilansang siya, mamatay siya, ilubong siya, banhaw siya, and then mubalik siya sa amahan. Iyang kanang mabiyaan niya mga disciples, gisultihan na daan ni Jesus iyang mga disciples ug unsay mahitabo. Amen? Jesus is the authorized person to give warnings because kabalo siya sa future. Amen? Dili, si bisan, you know what? I don't know with you if kung Kristohanon na ka and then you are still believing aning mga horoscope. Nagtuo gihapon ka aning mga panagna,
aning mga, unsa pa, kining, kanang pahimalad, sanang naitanod, din saan tawag na? Barang patagna, no? Patagna, o kinsay nagkawat sa kuan, sa imong cellphone, no? Kung Kristohano na ka, and then nagduol paghapon kaging ana mga klase nga mga kanang pamaagi, hunungan na. No? Kay walay mas nakabalo sa future kundi si Jesus. Amen? Walay mas nakabalo sa unsay mong abot sa imong kinabuhi gawas ni Jesus. O nga naman, because He has been there already. Si Jesus, naa na siya sa future. Tuo ba ka na? Si Jesus, wala lang sa una. Wala lang karon. Siya pud naa na pud siya sa future. Siya ang Dios kaniadto, karon, ug sa umalabot. Amen? Kinahanglan makabalutana, no? Nga kanang siya ang authority diha sa pagpasidaan, sa paghatag warning sa atong kinabuhi. Tungod kay kabalo na siya, unsay umalabot, kabalo siya sa future. He already experienced unsay atong about to experience. Kabalo na siya, nakasinati na siya. Oh, he said din sa chapter 15 verse 18, sa John lang gihapon, iyon si Jesus, sa iya mga disciples, iyon siya nga, if the world hates you, remember that it hated me first. Gihatagan niya og warning iya mga disciples nga, kung dumtan mo sa mga tao sa kalibutan, hinumdumi nga ilan na kung gidumtan daan. So naghatag siya pasidaan sa iyang mga disciples nga, ayaw kabala ka. Kabalo ko unsa inyong bation. Kabalo ko unsa inyong agian. Kay ako na nang giagian. Usahay man gud maigsoon, maghimo self-pity ta sa tong kaugalingon, may ka na mag-seclude ta kay feeling nato walay nakabati nato. Feeling nato nga kanang kita lang, no? Kita lang mo dala-dala sa tong problema, dayon kanang mahimo kanang bitang kanang feeling nato it's me against the world. No, naagi ba man nga drama? Ha? No? Yan. No, sultihan ta ka nga nakabalo, nakabati ang Ginoo nimo. No? Because nakaagi na siya na. Furthermore, in chapter 20, in verse 20, chapter 15, lang gihapon ingon si Jesus, if people persecuted me, they will persecute you too. Kinsa may gi-persecute karon? Kinsay gi-BI-BI? Kinsay gi-lotos? Ha? Kana bitang BI-BI bitaw ka, gi-persecute ka. Sama na eh. Simba-simba. Devotional. Hilak-hilak. Oh? Murag tinuod. Sama na, oy. Ha? Hinomdumi nga kung nibati ka nga kanang nibati ka kung nasakitan ka ana, hinumdumi nga si Jesus gi-persecute pud siya. No? Naghatag na siya daan og warning para nimo. Amen? Amen? Oh? People who had been there, who had experienced the danger, are more likely to give warnings to us. Katong mga tao nga naghatag og warning sa atoa, like atong parents, no? Naghatag sila warning because nakaagi naman sila. No? Ang mga tao nga naka-experience na, they are most likely to give us warnings. Nga naman, nakaagi naman sila. Nakabalo naman sila o kunsay bation kung naadin ha. Tama? No? Oh? Especially atong mga parents, mga pastors, leaders, na nag-warning nato. Like for example, eskwela sa lagi, yun na ng love life. Tuman yun. Oh. Eskwela sa lagi. Ako gani, walagay ko kung mag-eskwela. Kaya nga nag-uyab-uyab naman ko. Pag ikaw nung mag-eskwela, mo na ni, ako nahimo ron. Oh. Na ikaw, man sila mo na ikaw, eskwela sa gyudo. Oh. Inayong tapal mo na ikaw? Oh, daghag isumpay. Murag ita akong gisulti. Oh? Oh? Mga tao nga kanang bitang
nakaagi na sila sa punishment, sa resulta, sa sayop nga desisyon nga ilang nahimo, sila mo naghatag nato og naghatag nato og warning, no? Nagapasidaan, no? Nagahatag nato og pasidaan aron dili ta mahisama sa ilahang naagian. Amen? Amen? Sometimes usahay man good, we pretend that we know everything. Nagpretend ta nagkanang pakarainon ta, yes, kabalo nang iko ana ma. Oh? Ingnan kasi mong leader nga eskwela sa lagi, ingnan kasi sa imong pastor nga mo ni buhaton. Sa muna-una or mga kabalo naman ko ani oy. No? Usahay man good sa Tagalog ingon na nagmamarunong ba. Dili ta ita kabalo. No? Dili ta magpatudlo. Importante kay na mahimo tang magpatudlo. We don't heed to warnings, that's why we experience pain and sufferings. Sahay mo munay ka ng itawag ka ng linugdangan. Lalom kaayo, dili matugkad. No, resulta sa mga sayop nga mga desisyon. And in other words, resulta sa atong disobedience. Disobedience. Amen? Amen? Okay, number 3. Number 3 na ba? The Holy Spirit warns us. Ang balaang Espiritu nagpasidaan. In verse 26, sa NIV version, nindot man po nagkabutan din when the advocate comes, whom I will send, ingon si Jesus, when the advocate comes, whom I will send to you from the Father, the Spirit of truth who goes out from the Father, He will testify about me. Sa NIV, nakabutan na advocate. Sa today's English version, nakabutan na helper, no? Or siguro sa uban yung version, siguro comforter. No? Akong gilantaw ganahan ko sa word nga gigamit sa NIV, advocate. Gilantaw na ako sa dictionary na ingon. This is a person who argues or supports a cause or policy. Ang advocate mo ni sa the one who pleads the cause of another. Kanabitang mo fight bitaw siya. Kaning tao like a lawyer, no, or attorney. Nag-fight siya sa unsay gibarugan sa usa ka organisasyon, tao baka no nga ihagin gi-fight gyud nga mo gid ni mo ni. Oh, ang Holy Spirit gi-describe siya nga advocate. The Holy Spirit defends the cause of Jesus Christ. Siya ang nag-fight sa unsay gipakiglaban ni Jesus. The Holy Spirit siya. No, He is the one nga gisaad ni Jesus sa iyang mga disciples. Ingon bitaw si Jesus before siya nimbalik sa langit din siya nga remain pabilin mo diri until mag-abot ang balaang Espiritu, until mag-abot akong gasa nga gisaad diha kaninyo. The Holy Spirit, He is the one who came from the Father, sent by Jesus. So John 16 verse 13. Akong basahon. When however the Spirit comes, who reveals the truth about God, He will lead you into all the truth. In all truth. No? Tibuok ka matuuran. Walay kuha, walay impartiality. It's 100%, dili 99.9% pareha sa safeguard. Mga binlad pagkamay nga germs bitaw? No, wala. No, all truth. No, the Spirit will lead us into all truth about God. He will lead you, ingon si Jesus, He will lead you into all truth. He will not speak of His own authority, but He will speak of what He hears and will tell you of things to come. Ang Holy Spirit, He will tell you of things to come. Nagsulti siya nato sa mga malabot nga mga butang. Naghatag siya warning nato. Ang Espiritu nga naa sa tong sulod. Nana ba ang Espiritu sa Dios sa imong sulod? Amen? Importante nga maminaw ka sa Spirit sa Ginoo sa imong sulod. Because ang Espiritu sa Ginoo naghatag nato og pasidaan, naghatag og warning. Amen? We must have the Holy Spirit. Nagkinahanglan ta makabaton sa Holy Spirit. No? If ikaw naka-encounter na ka
I'm sure nakadawat ka o naka-experience ka what it's like to be in the presence of the Holy Spirit. Continue to be in the presence of the Holy Spirit. Amen? Amen? No? He is the voice inside of us. Ang Espiritu sa Ginoo, siya ang tingog nga naa sa sulod nato. Usahay, nganong instead of kanang ma-warningan, instead of ma-safety tagikan sa kadautan nga mga mahitabo, nganong mapadulong matas kadautan? Because wala ta naminaw sa Holy Spirit nga naa sa tong sulod. Sometimes matabunan siguro ang tingog sa Holy Spirit nga nasa tong sulod because of daghan kay mga butang nga atong gipaminaw. We only have to listen to one voice, the voice of the Holy Spirit. Amen? Pwede ba ka makakusugog amen, Ana? Amen. Salamat sa Ginoo. He's the voice inside of us. He sets the difference in our lives. Ang Holy Spirit, siya ang kanabitong siya ang kalainan. Siya naghatag og kalahian sa atong kinabuhi. He is the determiner of our faith. Without the Holy Spirit, we will not know what is right or wrong. Kung Kristohanon ka and then wala ang balang espiritu sa imong kinabuhi, you will not really know what's right and wrong. Sani mo go with the flow lang ka sa kalibutan. Oh? Because the Holy Spirit, siya ang distinction sa atong kinabuhi. Without the Holy Spirit, we don't know how to live the righteousness of Jesus Christ. Ang Holy Spirit, siya ang nagapamuhat inside of us nga mahimo tang kan magkinabuhi bitaw sa righteousness ni Jesus sa ato ang kinabuhi. Ako ba ko ninyo maigsoon? Amen? Oh? In John chapter 16 verse 8, and when He comes, si Jesus naghisgot siya about the Holy Spirit, and when the Holy Spirit comes, and when He comes, He will prove to the people of the world that they are wrong about sin, and about what is right, and about God's judgment. Moni, work sa Holy Spirit sa atong kinabuhi. No? You know what? The Holy Spirit is already here. Siya ang nagapamuhat. Dili nato siya makita, pero naa siya. Amen? Amen? Dili nato siya makita, pero naa siya. Nagkinabuhi ta sa pagtuo dinha sa Ginoo. Amen? Ano man, anong importante nga man nga makabalutaan yung mga butanga. Because sa kalibutan karon, mga tao dili na sila kabaluon say tama gikan sa mali. Di na sila kabaluon say mali gikan sa tama. No? All around the world, ang morality kanang di nakakabaluon say sakto nga moral o immoral. Nga naman, ang mga tao, nagkinabuhi na lang sila unsay gusto nila. Kung they feel that it's right for them, then it's right. Nakuha ko ninyo? No? And unsa pa ito words ani, they are fighting for their rights. Ilang ipakiglaban yun ang ilang right. The right to be gay, the right nga, i-respeto daw sila, no? Ingana, wala sila kabalo, ang ilahang, and many people also nag-sympathize nila. No, dili mga bayot, dili mga tumboy, mga straight nga mga tao nga nag-sympathize sa unsa ilahang gusto. Ning agree nga, tama bitaw, tagan bitaw nato sila respeto. No? Siguro, no, ning ana nga mo agree nga mga tao because wala ang Holy Spirit sa ilahang kinabuhi. They don't know unsay right according to the Word of God. Ang ilang panimbang na lang sa ilahang pagtuo is unsa nalay ka na bitang sakto nga gibati nila. Iyon pa nila, wala. Doon ako nadunggan. Ano nga, kanang gusto lang sila unsay gibati nila. How about ang gibati sa Ginoo? Wala sila ning consider. Oh? Gusto na sila nga ilahang gusto, ilahang gibati lang ang mahatagan ng importansya. How about unsay gisulti sa Ginoo? Wala na nila gilantaw. Oh? Because the Spirit of God is not in them.
Amen? Amen. No, the Holy Spirit is the common denominator of all the Christians around the world. Ang Espiritu sa Ginoo, we only receive one Spirit. One baptism lang diha sa Ginoo. Asa man ka, paitan mo, ato ka sa laing nasod, sa Amerika, ato ba ka sa China, ato ba ka sa Iraq, no? Ato ba ka sa Israel, kung Kristohano na sila, no? You will feel the same spirit. No, mahimo kang kanang mubati nga ay parehaman mi pagtuo, parehaman maimuha nang mabatian. Nga naman ang Holy Spirit mo'y kanang common denominator natong tanan. Amen? Amen? Bisag asa man ka sa tibok kalibutan, ang Holy Spirit the same. Mo siya ang nagapanglihok sa tibok kalibutan. Number 4. Paspasan ni nato kay medyo taas-taas para ba? Okay, last number. Number 4. Sa mga nag-take notes, salamat. No? We are warned so that we will not give up our faith. We are warned so that we will not give up our faith. Pasidan anta aron dili na di ta mo sana mo give up. Muundang, surrender sa ato ang pagtuo. In chapter 16 verse 1 kato atong gibasa kaganina sa katong pagsugod nato. Kung basahan pagbalik ninyo ni in si Jesus, I have told you this so that you will not give up your faith. Nganong nagsulti man ang Ginoo, no? Kanang nakabalo na ba si Jesus? Iyan ang giwarningan, gibalik na po niya unsa iyang gisulti atong permero, gibalik na po niya iyang na pong giwarningan. Iyang gisulti iyang katuyuan so that we will not give up our faith. No, dili nato ibaylo, dili nato i-surrender, dili ta muundang. No? You see, naata sa usa ka fight. No? Usa ka pakig-away, usa ka lumba, the fight of faith. Amen? Apil ba ka ani? Whether you like it or not, like it na lang. You are in a fight. We are in the fight of faith. Si Jesus nag-warn, nagpasidaan ka nato. No? Jesus warned us already because He didn't want us to give up our faith. Doon na siya warning. Nga naman, doon na daay umalabot nga panahon. Nga, doon na daay possibility nga i-give up di ay nato atong pagtuo. Balikon nako. Si Jesus, nagsulti na siya daan-ani sa iyaha mga disciples. Disciple ba ka ni Jesus karon? Amen. Then, gisultihan ka ni Jesus of the possible nga imuhang i-give up ang imong pagtuo. Pareha ba ni ano ba? I remember si Peter ba to? Ngayon siya nga, over my dead body, Lord. Ngayon siya. Isa ni Jesus, dili, over my dead body. Dili na pwede mahitabo ni mo. Kaya nagsulti na si Jesus of the future nga, kanang dakpun siya, mamatay siya, nga na, no? And then taralon siya dito sa hukuman. Ingon si Peter nga, no! At ripida man kay Peter, bitaw. No? Basi na kay, if you are a leader, na kay close cell, basi na yung liwat ni Peter. No? No, Lord! Over my dead body! Pero pagka nadakpa na si Jesus, no? Unsa si Peter? No? Unsa iya mga disciples? Lumpag lang pinig, ulahi mananakop. He even denied Jesus 3 times. That is why nag-warning ang Ginoo of the possibility. But eventually, salamat sa Ginoo nga si Peter, nakahinumdum siya. No? Pagtuktugaok sa manok. No? Kahinumdum siya, ning ihang kuan, ihang hunahuna. And then nakahinumdum siya, nga gisultihan na dahil siya ni Jesus. Giwarningan na dahil siya, na di ay siya. And so, the good thing about it is that ning balik siya ni Jesus. No? Pero naay other disciple, nga sa kasamaang palad, naghikog. No? Nga nung na may warning, dunay posibilidad. Amen?
Dili ka makaingon karon nga adasig kay ko na ako sa cell, always wa ko'y absent, sige kog simba, perfect attendance, ako sa training, unsa pa, permi kong devotional, kung perfect akong devotional, dili ka makagarantiya ana para sa imong ugma. Amen? That is why na ay warning. Amen? Amen? That is why na ay warning because there is a possibility. Because there will be a time when our faith will be tested. Sulayan ang imog akong pagtuo. And when that time comes, kabalo na ta. Nakabalo na ta. Ay, tuod, no? Amen? Makaingon ba ka tuod, no? Ingon man to sa Bible, nag-ingon man to, ingani. So that you will know what to do. Makabalo na ka. No? That we should hold on to our faith in Jesus. Amen? Amen? No? Because we have already been warned. Nawarningan na ta. Gisultihan na ta. Kung maabot ang panahon nga sulayan ng imong pagtuo, kabalo na kaon sa ibuhaton. Mainay mo tapad, you know what to do. Yung gitubag pugawat. You know what to do sa dihang masulayan ng imong pagtuo. Ang imong buhaton is that hold on to that faith. Amen? Hold on to the Word of God. Amen? Hold on sa unsa imong nadawat gikan diha sa Ginoo. Ug walay makakuha nimong ana. Amen? Amen. Atong atagan kusog nga palakpak ang Ginoo. Come on! Sige, napay kusog! Yes, Lord! In chapter 16, verse 2 to 4, sa John lang gihapon, muni ang giingon ni Jesus sa iyang mga disciples, unsay umaabot. No? Ngano iniingon si Jesus nga, kisultihan ta mo ani para dili mo surrender. Because maabot ang panahon that you will be expelled from the synagogues. And the time will come when those who will kill you think that by doing this, they are serving God. People will do these things to you because they have not known either the Father or me. But I have told you this, balik na po, I have told you so, that when the time comes for them to do these things, you will remember what I told you. No, grabe, no? Kung nakakuha ka, kung nakakuha ka sa mensahe sa pulong sa Ginoo this morning, just like the disciples, kita ang mga disciples diha ni Jesus, gisultihan na tadaan. Ano man, grabe na ay mga tao karon nga ilahang grabe ang persecution, mga Kristohanon, grabe lang persecution up to the kanang persecution nga pisikalan. Pamatyon, just like gisulti ni Pastora tong previous nga preachings niya, doon ay mga Kristohanon nga pamatyon para lang i-deny ang ilahang pagtuo dinha ni Jesus. And kani mga tawhana nga nagpatay og mga Kristohanon, they believe nga in doing so, nga pagbuhat nila ato, they are serving God. Mo ilang pagtuo. Grabe ing ana kahugot ang ilang pagtuo sa sayop. Kita nga nasa insakto, hugot ba kaha ang atong pagtuo? Matestingan lang na. Amen. Kung maabot ang panahon. Amen? Amen? O basin naabot na ang panahon, ay doon din siguro yung mga panahon nga naabot nga na sa imong kinabuhi. Siguro giingnan na ka nga, unsa man, Ginoo or ako? Giingnan ka sa imong bana, na dili Kristohanon. Giingnan ka sa imong asawa. Giingnan ka sa imong uyab. Unsa man, simba ka or manglaag ta? Uy, talagsara ba ning pitang laag, Lord? Sa sunod na lang ko Domingo, Lord, simba lagi ko. Kapila naman ka, ni mo gigive up imong faith.
Siguro, dili siguro to the point, siguro patyon ka siguro. Siguro ka, as simple as that. No? Doon ay pagpili. No, mo katawa siguro ta. Kinahitabo siguro na nimo, no? No? But you know what? Giwarningan ta sa Ginoo karon. Amen? Giwarningan ta sa Ginoo of possible na maabot ang panahon. You see, our faith diha ni Jesus is so precious. Grabe, bililhon kaayo no atong pagtuo dinha sa diha sa Ginoo. So many things will try to take it away. Daghan kaayo mo ilog sa imong pagtuo. Daghang gusto mo kuha sa imong pagtuo dinha sa Ginoo. No, ang kalibutan, mga sayop nga mga pagtudlo, no, mga gipangtuis nga mga pulong sa Ginoo nga usahay mo kuha sa imong pagtuo diha sa Ginoo. But you know what? We have already received the truth of the Word of God. Kanay mo nadawat, kanay mo nadunggan dinhi, kanay mo nadunggan gikan sa imong pastor, sa imong network leader, sa imong cell leader. Hold on to the truth gikan sa pulong sa Ginoo. Oh. 2 Timothy chapter 4 verse 7. Indot kaayo ni nga kanang gisulti ni Apostle Paul usa sa iyahang mga katapusan nga mga pulong sa iyahang kinabuhi. 2 Timothy chapter 4 verse 7 sa NIV version. Nag-ingon si Peter. No, si Peter ba? Ha? Wala na ko'y audience. Oh, si Paul, nag-ingon siya, I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Si Paul, iyang isulatan, iyang disipulo, iyang disciple, iyang tinunan. Nga si Tim. Oh, ingon siya nga, Tim, niabot na gyud ang katapusan sa akong kinabuhi. Niabot na gyud ang ending sa akong pagpangalaga diha sa Ginoo. Mura ko og kanang para sa kanang parehaan ng kanang hinay-hinay nga ilimnon nga drink offering nga gihuwad. Hapit na ko mahurot ingon si Paul. Ingon si Paul, I have fought the good fight. I have finished the race. I have kept the faith. Sa today's English version, nindot, nahan po ko pakabutan na ingon diri, ingon si Paul, I have done my best in the race. Have you done your best in the race? Because naaman ta sa race, ingon nga mga Kristohanon, nata sa lumba, dili lumba sa imong isig katao, sa imong pagtuo din sa Ginoo, sa imong pangalaga diha sa Ginoo, have you done noon ay nahimo na ba nimo ang pinaka-the best? Sama ni Paul, ingon siya. Ingon siya, I have run the full distance. Kanang bitang, dili lang half-half. Kanang bitang, kanang lumbagdagan, kanang dili dash, kanang marathon, di ba humanon, magyuna nimo, hangtod sa ending, sa finish line. Na probably, na naay mga runners nga dili sila makahuman. Kutob lang sa pila ka kilometro. Ay, mag-quit na ko, gikapoy na ko. No, uli na lang ko sa balay. Si Paul, dili siya yung ana. Iyahang gihuman. Oh, amen. And salamat sa Ginoo nga ikaw nga naa karon dinhi naa gihapon ka sa race. Amen. Amen. Hinay mo dapat, naapagihapon ka. Katong wala na din, probably, wala ta kabalo. Ug-asa sila, wala ta kabalo, ning undang na sila, wala sila ni human sa full, no? The full distance race. And ingon si Paul, I have kept the faith. Akong gigunitan gihapon ang pagtuo din ni Jesus. Naa gihapon, wala na ako gisurrender. Amen? Amen? Ayaw na i-surrender. Igsoon. Amen? No? We are warned so that we will not give up our faith. Aron dili na to i-surrender atong pagtuo. Amen? Amen? Sa pagtapos, ngano kang si Jesus naghatag natong warnings? Ngano kang nagpasidaan siya sa atoa? One thing for sure lang ako nahibala ng soon. Gihigugma kapag ayo sa Ginoo.
Amen. Nganong nag-warning man ang Ginoo tungod kay gihigugma kaniya. Kanabita mga ginikanan nga wala na nila badlunga siguro ilang mga anak. Probably they don't love their children anymore. But until up to sige pa na ay pasidaan, doon ay pagbadlong, it means doon ay paghigugma. Amen? Amen. Manindog tang tanan? Awang gihangyo nga, itong iduko atong ulo, atong ipiyong atong mata. And gusto ko nga, doon na tayo na ko ang pagpasalamat sa atong kasing-kasing sa Ginoo. Ikaw nga nakadungog sa pulong sa Ginoo this morning. Na nakadawat ka og warnings gikan sa pulong sa Ginoo. And maybe siguro, sama sa akong gisutan ni kanina, ang Holy Spirit, siya ang still small voice sa itong kinasuluran. Kung wala na ka nakabatian, kung wala na ka nakadungogan, diha sa imong gitindugan, have this prayer, Lord, I want to hear your voice. I want to hear, Lord, imuhang warning sa akong kinabuhi. Sige, Ikson, samtang nagtindog ka din ha. Maybe siguro magpasalamat ka. Because kung walay warning, walay paghigugma. Warning means love. Gigugma ka sa Ginoo. Respanda sa pulong sa Ginoo karon mga igsoon. Samtang nagtindog ka din ha, nagpiyong ka sa imong mata, pagigsulti diha sa Ginoo, Lord, I want to be your disciple. Gusto ko mahimong imong tinunan, Ginoo. Gusto ko mo, Lord, musaka, Lord, ka sa mga challenges sa akong kinabuhi. Gusto ko, Ginoo, Lord, nga when time comes, Lord, doon ay pagsulay sa akong pagtuod diha kanimo. Lord, dili na ako give up ang akong pagtuod diha kanimo. Come on, Ikson. Have a prayer sa imong kinabuhi karong buntaga. Respond to the word of God. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Ato'y pataas atong kamot diha sa Ginoo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Lord, we surrender to you, Lord. We surrender to you right now, Lord.